Nganong gitiaw tiawan hanggang mako kanimo kanimo na. Nganong gitiaw tiawan hanggang mako kanimo kanimo na. Ayo. Tao po. Mangita mi ni Sir Loreto Dompor. Dali na, dali. Sir Loreto Dompor, sir.
Hi sir, maing buntag. Nangita mi ni Sir Loreto Dompor. Ikaw? Surprise delivery for you sir. Happy birthday! Sir, hata pwede mo plaster. Pwede mo dayon? Happy birthday sir! Sige, alitan ninyo ma. Sige, hata pwede. Happy birthday to Okay na naman start? Okay, sige. So, giawhag na po ang tanan niya. Every time, buhatay ko games, pakpakta, okay? Sample na way, yeah! Happy birthday, okay? So, yun na niya. Gusto na ko mas kusog pa yun ang energy ito ihatag, okay? Okay, sir. So, mayong buntag. So, mayong buntag sab sa tanang tao nga na diri karon, no? So, sir, base na tingala ka og kinsami. Og ganong ning kalit mig abot, og ganong daghan sa mig mga dala. So anyway guys, sir, magpailailami, we are from Everything Surprises. That is a special person yung gusto ka i-greet today. Og happy birthday! Palakpakan naman natin yung sir. So sir, inani lang dahil kanya mas-special, inani kanya pa-love. Nabisan wala siya dari sir, is gusto lang git niya ipabati sa imuha og unsa kaniya kahiligugma. Ug unsa kaniya ka special, ug unsa kaniya ka palangga. Bisan wala siya diri sir, gusto lang niya mapa-feel sa imuha nga still naki-celebrate siya sa imuhang adlaw nga natawhan karon, okay? So ready na ka sir para mo dawat sa imuhang mga kill? Ready na ka sir? Oh, ready! Wala pa ka naman ako. Okay sir, inali ka special ng birthday, since birthday niyo today. Nasa ipadala for you na balloon, sir. Happy birthday! Okay, celebrate birthday ko today, sir. Nasa siya na ipadala ng mga special gifts, pagkaon, sir. Alberto's Pizza. Happy birthday! Yes, sir. Okay. So, syempre, kay birthday mo today, sir, inani sab siya ka-sweet for you. Inani katami siya group mo sa iyo, sir. Nasa siya ipadala sa iyo nga 2 boxes, Dunkin' Donuts. Happy birthday! Sir, kay birthday daw ni mo karon, sir. Pampahaba daw ng buhay. Kung sila pa, sir, pampahaba daw ni siya ng buhay. Dapat siya ipadala for you nga pansit sa Bilao, sir. Happy birthday! Ayan, happy birthday, sir. Happy na ka, sir? Sir, happy na ka? Nakasabot si sir sa yung bati. Kaya dagang ka siyang audience. Grabe, kalaghan. Okay, sir. So, syempre, no birthday niyo today. Sir, hello. Sir, kay birthday niyo today, guys. Naman tayo mga pagkaon. So, syempre, dili ko mawala. Nasa siya gipadala for you nga. Pampahili, sir. Something. So, happy birthday. Sige, okay ka na, sir. Nalagyan. Ayan, happy birthday, sir. Okay, so syempre, sir, kay birthday ko today, every occasions, dili ko siya mawala, no? Especially birthday. Nasa siya ipadala sa imo nga customized Red Horse cake. Happy birthday! That's for you po. Happy birthday, sir. Ano sila, sir? Sa makilan. Feel na ko malahubog ni si sir ba? Joke lang, sir, ha? Red Horse mag-ihatag nila. So anyway, happy birthday once again, sir. Sir, karon, sir, mga tayo ko excited na mga may bawat kisay kahatag ka surprise? Nagpagay na kadalan? Sure ba? Napa ni asawa ni? Si ma'am. Ma'am, kasi gulang ako paguluhan, nilayin sa awa. Nailayin di pang uyaban. So anyway, joke lang po. Naakong siya ipadala for yung special letter aside sa mga special gift na gusto niya i-Bible for you, sir. Ayan, from Everything Surprises, ako walang basahon, sir, ha? Para maibawan na ito karon. O kinsay, ha? Nag-ani nga surprise, okay? Agoy! Parang naging manghinak ron.
Ihilak lang, sir, ha? Malipayong adlaw nga natawhan. Papski! Salamat kayo og dako sa Ginoo sa taas nga panahon nga gihatag niya kanimo ug kabalo ko nga moabot pa gyud kag 100 years. Pa, salamat sa tanan nimong kwarta nga gipabaylo sa ako Ang muna ko may kapil, sir. Hinaot, imo pa kong pabayloon og balik. Mubayad na lagi ko. Joke lang. Seryoso. Salamat sa sakripisyo. Sa sakripisyo pa, ikan sa pagatiman, hangtod sa pagpahuman og eskwela. Ug hangtod karon, nabisan ako, nakatrabaho na. Kabalo ko, andam gihapon ka nga mo suporta. Usahay, makahuna-huna ko ba? Ug giunsa kaha na mo pagbuhi sa 5 na mo kanak, no? Despite sa inyong kalisod sa una ni Mama, usahay ragid ni makatilaw og ice cream kung makaharvest na kag mangga. Sa imong 5 ka anak, wala gyud nag-birthday nga naay cake. Nagpasabot ba nga patas imong trato sa amua? O wala lang gyud mo'y kwarta? Joker kayo anak nga. Ha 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 ha. Pero okay na pa. Karon mamawit ta. Kami na imong hatag sa imuha og cake. Ma-afford naman di ay. So pobre gid kay ta sa una. Ha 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 ha. Dili man ka perpekto pagkamahal, pero para sa amua, walang labis, walang kulang. Okay kaayo. Good job, amahan. Kung proud ka nga nakapahuman kag mga anak, mas proud me kay ikaw among papa. Bitaw pa, happy birthday. Hinaot nga na-surprise ka namo. Hinaot nga tagaan pa kag kapiskays nga panglawas o panghuna-huna. Paminaw og tarong pa kay talagsara kaayo ni. Dili biyata ingon ani. Pero pa, I love you. Mama chup-chup. Hilaksad pa. Nagmamahal ang imuhang mapalanggaon nga anak, sir, nga si Sir Karel Dompor nga nakaroon sa Cebu City. Palakpakan naman natin. Alright, sir. Sa aking padala dahil nga surprise is imuha yung anak, no? Nga si Sir Karel nga nakaroon sa Cebu City. Okay? So sir, happy na ka sa iyang surprise nga gihatag for you today? Happy na ka, sir? Sir, hello! Natulala si sir. Okay na ka, sir? Uy, basi i-relax na to si sir. Tagay tubig pala, ha? Okay na ka, sir? Kung sir ba? Okay, so kung nasabi ko, sir, nga happy sa surprise, ihatag si mga anak karon. This time, kay kabalo na magkita sa kahatag, which is imuhagyang anak dahil nga si Sir Carl nga nasa Cebu. Mga minimo, unsa imo'y kasulti sa iyang gihatag nga surprise today, o unsa sa imo'y ka-response sa iyang letter na isulat for you. Dari lang, sir, kaya naglantaw si Sir Carl. Ako, kalipay ako sa niya. Tiga ako niya. Surprise sa din ako. Sa pa, sir? Ako na lang, history na ko. Para sa iya mismo, sir. Unsay tawag ni mo niya, sir? Para sa iya mismo, sir. Galantaw siya ron. Sige na, sir. Sige na, sir. Kay malipay mo po imong anak. O Salamat kayo. sa iya mismo, sir. Salamat kay Doy. Salamat kay Doy.
panahon ihilak kay kanan siya isduha man na siya sa kalipay. Wala pa muna sa mga sa mga Opo, karon pa rin nahitabo sa iyang kinabuhi. Karon pa rin nahitabo, sir? First time ba ni nahitabo sa imong kinabuhi? So grabe ka memorable, sir, no? Wherein nagid kay isa ka anak nga makahatag sa imong og ani nga palipay nga para ma-experience nimo usa pud kanila ka palangga para ma-express pud nila og usa kanila ka mahal. Napakay kadungag, sir? Mo ora ta. Okay, so palakpakan naman natin si sir. Alright, so daghang ay salamat, sir, sa imong manindot nga response. So nasayon ko nga bisan to man sa imong mga message, imong response nga hamubo pero undanon ug nasayon ko nga grabe ang kalipay nga imong nabati ug makita na mo na sa imong mga smile ug sa imong pagbati karon, sir. Okay, this time so may naangan imong wife. Okay ra ba, ma'am? Mangayo ko nimo og birthday wish unsay may kasulti sa imong husband, okay? Dali lang, ma'am. Lingkuri, ma'am, tamari si sir. Sir, transfer ang balon sa bigas. Kaya para makita. Ispo po, ma'am. Pare po dyan si sir. Pero makita gina to ang sweetness. Kita nga mag-buy siya, ma'am, kung nagsulti ka. Sige, sa iyang birthday wish pa siya. Papa, mag-buy. Mag-buy, ma'am. Oh. Ako nga ika-istorya siya nga. Chicken pa rin doon, mura. Oo, tagayo lang ko sa Ginoo nga. Hatagan po siya og mga dugang pang mga katuigan sa iyang kinabuhi. Aron kanang magpadayon kanunay ang iyang birthday kasukad-sukad sa iyang kinabuhi. Karon po din siya nag-birthday. Huwag na siya kay baro. Nus siya na tao. O ako na mo yung nagpuan sa iyang birthday. Nung nakaroon na sa nusugos o mag-birthday, ako siyang alam-alaman nga na imong anak na mo paano mo, kapalit mo mo bear. Siya, sige. Una nga, ako lang pangayoon niya. Siya, mapistayon siya siyang panglawas. Ngayon kung pangayoon sa Ginoo mo siya. Walaon ang iyang ipanbati sa Ginoo. Aron siya mabalik sa iyang kalikon sa iyang mga puso. O, tagaan po siya mga dugang pang mga katuigan sa iyang kinabuhi. O, muray ako. Salamat kung kayo anak. Nga, anak. Ako, kasabot sa aming libati na nga. Imong gibuhat ni Pap. O, sa ako akong birthday. Manang ako, salamat ang kahit ko nimo nga. Ikaw di maguna-una ka na mo. Kusta na, salamat kayo na. Huwag kamuntanan sa akong kalipay. Huwag nanghaning salamat ning uwa. Ayan, palakpakan natin si Ma'am, daghang salamat sa imong malindot kang mensahe para sa imong husband. O grabe mabati gid mo, grabe nimo ka hinihukay imong partner, no? Isip sa imong anak ko, ginaghatag ka ng surprise. We're so thankful. Sabi ko, ma'am, kalay mo luha is, luha na siya sa kalipay, no? Kasi syempre, wala kita i-expect na imabot kayo karon. Wala dyan mo kadahom. Ikaw, sir, kadahom baka nga imabot ron? Ngayon, nani? Wala dyan kadahom si sir. Okay, so nakawala ang atong audience dari ay. Mahadlok na pistoryawan ba? Feel lang mo. Okay, so later, maghatag-patag birthday wishes, no? Pero this time, before mo hatag og birthday wishes ang uban, sir, naanay may gi-prepare nga song. Gipa-prepare sa imong anak nga kabalo siya. Favorite song daw nimo, okay? I really hope nga magustuhan nimo ni nga kanta, sir. So ako tawagan si partner para sa paghalad sa imong og kanta nga gi-prepare sa imong anak. Then isipa lang, sir, nga kakanta sa imong anak. Mo igahalad sa imong. Okay? Sige, partner. Alay mo dari, wala tayong daan. Palakpakan naman natin. Para na sa mga song, sir. Usahay magandang buwan ko. Nagkahigog na ngalong dambuhon ko ikaw.
magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan hinanong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo na. Okay na lo? Ay, tay. Kulay din ako mata. Ehem. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo na. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo na. Alright, nagkakaisarap partner. So, grabe. Sir, nagustuhan mo yung song? Sige, prepare para sa mga. Gano'n na ka, sir? Hi, sir. Tulala lagi ka, sir. Ganahan na ka, sir? Ganahan na ka sa song? Ah, ganahan nyo lang si sir kay kantahan, no? Okay, favorite song mo gano'n na ni mo, sir. So, mo ganaiyahang ipa-prepare sa imong anak na para kantahon sa imong mga. Okay, sa akin, sir, kaya nagustuhan gini mo ang kanta nga i-prepare sa imong anak for you. Okay, so this time, kay karon nakahatag naman ni si ma'am, yung wife of birthday wishes. Iyan mo mga anak na natin karon. Okay, iyan mo tanan mo tigil ko si sir, tanan naman na niya igsuon is gusto niya maka-istorya yun. Sige, lingkod ma'am. Alright. Okay, ma'am. Ang imuhang father is nag-celebrate, nagsalalog sa kasintay ka tayo 4 katuig. And then, gisurprise siya sa imong brother nga na si Sir Carl nga nasa Cebu karon. Unsa imuhang birthday wish para sa imong papa? O unsa sa imuhang ikasulti sa imong brother nga naghatag ani nga surprise, okay? Dari lang ma'am, lantalak sa kanya. May pagtungan akong tanan, no? Akong wish ni Papa, ang inaot ko nga, tagaan pa siya o kanunay kapiskay, kabaskog sa iyang lawas, o taas pa ang kinabuhi. Na yun. O kabalong ko na siya yung pangpati-pati. Pero kaya ko naman po niya kay i-exercise na daw niya. So, pangayon lang po nato sa Ginoo nga. Kanang tagaan niya po doon ganun ay kapis kay. Dayon, kung hinaan po doon na kakatupiingon ni Kidoy nga, wabot pa siya 100 years. O, pang hinauton dyan na po na. Amo dyan na i-claim sa Ginoo nga. After magkita siya anak. Hasta si mama. So, bahay ni Kidoy, Doy, thank you kayo kay. Wala man ni kabaluan eh, dayon. Si Gagang na imong gisultihan, dayon. Kaya, si Gagang mo rin tabi sa amo, nga, naay everything surprise daw nga. Ihan ikuan. So, thank you kayo na giistoryahan mi ni Gaga nga. Dili lang po pasabaon. So, kami tulo na ni Mama ang nakabalo. So, salamat kayo, Doy, kay sa ika-74 nga birthday ni Papa. Sukad-sukad yung hinuon. Karon pa dyan siya nahitabo. Wala po galing siya wala
birthday kay lagi wala siya kabalo kung ano sa siya nagtawo kay og si kuan pa sa kaban ra kuno to gisulat ni Lola. So si mama lang ang nag kuan nga maunang ulana na lang. So mo ni nahimo nga July 14 ang gikuan ni mama. So salamat kayo doy kay sa kadugayon ning abot si Papa og 74 karon pa jud siya nahitabo. Mo nang si Kidoy wala jud siya nigsugot nga dili maglitsyon si mama kay bisag gamay na lang daw kay karon pa daw ni nahitabo. So thank you kayo doy kay imuha jud ning gihimo ni Papa. Og sa imong beer kay mao jud ko ani Papa kay dili siya mosugot unta nga maglitsyon kay beer na lang daw. So si Papa ang kuan kaning king sa Red Horse. Mo na Red Horse pud ang kuan cake ni Kidoy. Ako apong gihimo nga cake para niya. So Red Horse pud ako ang gikuan. So happy birthday pa. Then kabalo man jud mi nga dili kay mi showy nga mga anak nimo. So pero gimahal gyapon ka namo bisan kuan. Kanang dili kayo ming unsa na marag ko ay tao. Pero love ka na mo oy. Kuan ba yan? Ikaw rin ang Papa. Happy birthday pa. O manghinaot mi nga kanang daghan pa kay katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. O hinaot nga moabot pa jud ka og 100. So daghan kay salamat doy og sa inyuhang ani karon sa everything surprise. So thank you kayo ha. Dayon mura, o may ko ka na itong Wala ka naman ang Ayan, so you are so welcome always. Ay, sila ka, ma'am. Welcome kay ka always, ma'am. Anyways, sa tibok pamilya, no? Especially sa pagdawat sa mga. We're so grateful and thankful din na kami ang pinili ni Sir na para muhatag og surprise para sa iyong papas, para sa iyong papa, okay? So, ma'am, birthday ni Sir karon, okay lang i-hug. I-kiss mo naman si Sir. Happy birthday. Palaka ka naman natin. Ayan, salamat kayo, ma'am. So, karon, next nga na. Alin na. Wala na exempted, okay? Alin ma'am, alin ma'am. Next. Sige po, okay lang po. Basta yung birthday sa iyong papa, ma'am. Una sa tanan, may gusto sa inyo. Ika na nato karon no. Ug akong ipasalamatan karon sa tong kay God na akong papa kita gaano. Mabot pa karon yung 74 years. O salamat sa Kidoy sa nag-surprise sa iya. Ay sugat pa. Sa bata pa kami wala jud mi kaaging sa imong nanay nga kuan nga night shift guys. So pwede na yung malimay na yung kung nanay ka kuan bitaw nga na yung surprise. Wala ka balo or wala na experience ba. So sa akong papa, happy birthday. Hinaot nga tagan kapag daghan pang katuigan sa imong kinabuhi. O umabot pa sa kanang 100 years na kuwan tuig. O malibay kay mi nga maabot ka diha. O manghinaot mi nga maabot siya. Kasi nagtuwat ako mama. O makita pa na mo na sila nga managkuha mo yung mga apo. O dili na ako tas-on. May unto. O salamat sa everything surprise. Kaya surprise to akong papa. Kung dili lang sa akong papa. Kung dili sa mga. O sa Kidoy, thank you. Kaya ikaw na dyan ang nakahunahuna ani. O salamat. Ay, pala pa sa siyempre, birthday sa iyong papa. Kiss mo naman, ihag mo naman. Si Papa ba kayo? Hindi malipay. Birthday pa. Hindi, happy na siya, ma'am. Di na lang siya expressive. Oh, salamat. Apa. Ayan, so welcome always sa Bigong Family. Salamat kayo, ma'am, sa iyong maninong ka birthday wish para sa iyong papa. Happy na ka, sir? Okay. Happy si Sir Oy. Okay, so karoon, isa pa may nadura kay Suon si Sir Karel. Napaya isa, tulo man ikabuok ibanggit. Tulo or upat? Murag upat ni sila kabuok magsuon na rin or alin sila? Okay, sir, linggo rin, sir. Ako na po na yung na. Also, it's your turn, sir.
Giilugan si sir. Okay lang. Okay, so sa imong birthday sa imong papa, sir. O usay kasulti nimo sa imong brother nga naghatag nga surprise. Hello. Ako mo isa akong papa no kay. Ate, kuha sa singa. Dali lang ka. Matabunan mo ganito. Okay na sir, sige lang. Sige sir, continue. It's okay. Wala may problema mo ilak sir. Kaya ka na feelings managod nga pagbati ba nga din nato mo explain. So na ni kasyat pa. Ning ang bisa ko kung papa, inaot niya. Kanang mo ingon sa mahawa, ako to 40 years. Inaot nga maabot siya na. Pero di na sa kasulod brandahan na. O sa kong manghod. Salamat doy kay ikaw rin kayo naka hatag ni Papa gani. Ikaw, hatag ka. Dagang salamat din kayo kay Maura. Naulaw na si sir. Palakpakan naman natin. Thank you so much sir. Bisan ko naman sa kabalo sa sir nga kanang imuhang mga pagbati. Napa kay gusto isulti pero maulaw lang yun. Naunahan sa kaulaw. Okay, sige so next. Kisa pa yan ang Canada. Okay, Lili. Palingkuran lang sa si Okay, sige ma'am. So, unsay mong birthday sa imong papa? O unsay may kasulti sa imong brother nga naghatagaling nga surprise? Salamat ko sa puso. Ay, tabo ni lang, sir. Sige lang po. It's okay, ma'am. Hatag na ako, Papa. Birthday. Sa imong papa, ma'am. Papa, happy birthday. Sinawag niya matagahan ka rin. Tapos pag kinabuhi. Ayan. So, palakpakan naman natin. Maraming salamat. Ma'am, balik ma'am. Balik ka dali lingkod, ma'am. Ikaw lang, gusto lang. Okay, isa pa. Ang mga apo. Pilang mali mga apo dali. Sige, kasi mga apo mabusog eh. Sige, sorry ka. Para ma-happy po si Lolo. Happy birthday, Lord. Isaan, ang sami ka, pabuyag sa una. Siguro kung pinagabantay mo. Labi akong libo. O, napay. Napay, o. Siguro kung pinagabantay. Ang happy birthday. Salamat po ka, kuya. Iyang gi-surprise si Lolo. Ayan. Palakpakan naman. Embrace me. Ayan. Thank you so much, God. Ayan. Silang thanks. Salamat lang, God. Next. Kinsa pa. Happy birthday, Raylo. Sige lang po, Gang. It's okay, Gang. It's a PH of joy. Isatuloyagon kayo, men. Labigyan mo kayo, men mo. Ako na itidelo, taas bang ginabuhi. Wala po rin ako, happy birthday lang. Wow. Palakpakan naman. Ayan, thank you so much, Langga. Ang naman daw. Kana nyo ang mga luhay sa Cycle Wally sa Kalipay. Ali, sir. Special request ang masamong daw. Okay, sir. Sige, ligori, sir. Unsay mo ang birthday wish sa imong papa? Siyempre, happy birthday oh. Muli pa ba? Basta na i-reverse. Oh.
Ang wish kita na to ano yun sa ako ang ugangan si pamahan ko nga natagaan ko taas nga kinabuhi o daghang birthday pang maabot dahil siguro to may mura batak ko yung kami. Sige, salamat. Okay, sila kayo salamat sir. Palamakan natin sila. Kung nag-iinigwala ng audience, no? Nanggihilak. Dili na kami makasabuan diri, kaya ipahilak ko na ako tanan. Anyway, sana mag-celebrate ka mag-qualifier. Palakpakan natin once again. Sir, happy na ka, sir? Nasahin ko nga grabe ang kalipay ni sir. So this time, dili lang kayo nag-end ani atong surprise, no? Daghang may pasabog na i-prepare for you, sir. Another song na para kantaon sa partner. And then karon gusto na ko nga mag-sweet si Ma'am of si sir, magsayaw, no? Mag-baile. And then dili lang kay si Ma'am. Dapat ang mga anak puli-puli sa, okay, mga apo. Kaya kani this time, talagsarag binigay kayo. Karon na rin siya may tabo, okay? So atong sulito, no? So i-baile na to si sir, sayawan na siya sweet para sa iyahang atlaw nga natawag karon, okay? Okay, sige partner, paano ko dali partner? Palakpakan naman natin. He'll do anything. A father, he shows you what love is. Saw your dreams before you did. He'll give everything. Like your heavenly Father, I see God in my Father's eyes. I see God just like the Father in the way He loves you. A Father's like the Father that carries you through. I am my Father's daughter. As I'm loving another, see love from my Father in heaven. Through the eyes of my Father a strong hand as your guide. Feel His strength by your side. He'll give anything. A father feels your pain when you do, has the words to give you. He is everything. Like your heavenly Father, I see God in my Father's eyes. I see love, a Father's like a Father, and the way He loves you. A Father's like the Father, when He carries you through. I am my Father's daughter, as I'm loving another. See love from my Father in heaven. Through the eyes of my Father, Sige.
Okay, nakabol magit si ma'am. Ah, sige. Kantahan ng last bit may cover. Sige lang po. Prepare na po muna tayo. Participate sa Tibok Pamilya from apo, mga anak, mga relatives nga natin rin karon. So, palakpakan naman natin itong magtasta. Ayan, sir. Lingkod na, sir. Happy birthday once again. So, sir, magkutana lang kayo sa imong gibati sa pagsayaw nila sa imong Alipay na ka, sir? Alipay, ako yung sayaw na yung ako. Nag-graduate kayo po, sir. Grabe po celebration. Alipay, wala kayo. Ako. Okay? Okay, so nasabi ko nga, grabe ang alipay karon no? So this time, dili lang kayo kini nag-end. Ito ang surprise. Napagibitag ang pasabog. So karon naman, ang katong buhaton is gusto ko mag-participate gihapon ang tanan. Okay? So na may dance challenge nga pagabuhaton. Gusto na ko tanang apo, tanang anak, wapil, okay? Sige, si ma'am, pati ang wife ni sir. Ikaw, sir, apil sab, okay? Okay, sige. Dali mo, dali. Kamuta na mga apo. Sige na, dali. Dali mo, dali. Mga malit. Apil mga anak. Sige na po. Dance challenge. Okay. Okay, grabe ka happy ang celebration
na to sa birthday ni Sir. Okay? Alright, so grabe ka-happy itong celebration. Palakpakan natin ulit si Sir. Happy birthday! So Sir, grabe no, nag-celebrate yan niya magpalipayon. So this time, kinatay cake. So, ato ang i-blow ang candle ni Sir sa ihang cake. Okay? Sige. Then, kantahan ito happy birthday. Prepare mo tayo ha, kaya itong kantahan si Sir. Okay, so natay cake. Ang namunahan sa itong cake. Happy 74th birthday! Babski! Palakpakan naman natin si Sir. Happy birthday! Wait na ha. Ayun. Okay, palakpakan natin ulit! Kanta ha, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Once more! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Palakpakan natin ulit. Happy birthday, Sir. Okay, so Sir, karon. Kumusta man ang mga birthday mo sa ibang adlaw na tawag karon? Wish ni mo, Sir, sa imong kagalingon. Then, before ni mo i-blow ang candle, okay? Sige, Sir. Sige na, Sir. Sige na, yung istorya ba nga? Mga panghinaot ni mo sa imong kinabuhi. Oo, may naot nga, tagaan ko. Kasi sa ginoo kanunay. Tagayon, akong ibate. Kasok na po ang dahil sa tos na edad. Abot mag 100. Ako, hinabot pa nga, abot ko. Sinatos kayo, padaot ko sa nakasama. Sige, Sir. Sige na. Tuloy lang. Tuloy ko, Doy. Ayaw pa na. Hindi pa yung nakuha ba? Abot rin. Ako, itan na rin, anak. Hindi ko. Kapistay ka Kaya na. dawa. Abot pa yun. Dumakan pa ang ako. Oo, naglangan pa. Salamat po. Para ako, kasurya. Ayan. So, blow the candle, Sir. Blow the candle. Tayo, Sir. Tayo. Yay! Happy birthday, Sir! Grabe ka, happy about celebration today, Sir, no? Sir, happy na ka, Sir? Okay na ka? Sure ba, Sir? Unsa ka man mo ay kadumag sa among sender ni Sir. Unsa mo ay kasulti sa yun ani niya nga mibuhat sa imuha karon. Salamat. Dahil hindi amo. Kaya ako, hindi pa yung takot dito. Kung ano yung nabuhat yun. Ako anak. Salamat. Alright, palakpakan natin ulit. Happy birthday. So okay na ka, Sir? Happy na ka, Sir? So this time, dili lang kay kani ang surprise for you, Sir. Okay, ready ka? Naapa may pasabog para sa imong adlaw nga tawag ka naghihangyo ka, Sir, nga matindog ka, Sir. Pwede ko tindog, Sir? Tindog lang. Okay, so this time, Sir, gusto na ko nga kaning red horse, kani, imuha na siyang birahon, okay? Okay!
sir. Punta lang, sir. Okay, sir. Kaya na kong red horse ba? Ipinin mo. Isa ka fan. Sir, nag-expect ka ba na yung mga like words na susunod? Okay? Nagdahon ka, wala? Wala yun. Wala, good. Tabunan ko. Unsay mong gibati, sir? Paghulgot ni mo, kwarta man di ay. Ipek na ako na ipag-ino na to. Ah! Kay ganyan red horse ang nasa kan, kay imnon lagi daw ta. Okay sir, so happy birthday once again. Aside ko nga grabe ka happy ang celebration. Nato karong tanan no, nga nagpalipayan gyud ang tanan nga naka-celebrate sa ika-74 ka tuig ni sir. Palakpakan natin ulit. Happy birthday! Okay sir. Isn't everything surprises? In behalf sa everything surprises, we are so grateful, happy kay me, kay nagpalipayan gid ang tanan. O sa WhatsApp sir, as everything surprise nami, birthday wish para sa iyo, okay? So, nasayon ka sir, dalaygon kayo ang Dios, kinakabot pagigta sa imong ika-74 ka tuig. O nasayon ko, nga ilahang mga birthday wishes sa imo nga maabot pagid daw ka o 100 years. Ihatag pagid sa Ginoo sa imo sir. Palakpakan natin si sir. Kaya wala imposible sa Ginoo, sir, no? Nga kanang nga celebration, maabot pag ginang sa imong kinabuhi. Kaya gusto gid sa imong anak, sir, nga makaduyog pagid ka sa ilaha, makasudong sa imong mga anak, sa ilang paglambo, sa imong mga apo, makakita pagid ka nila dugay, makauban pa kanila dugay uban sa imong asawa. Okay? So, sir, nasayad ko, nga dili lang kay kining nga celebration, ang maka-celebrate, naghan pa nga celebration. Kasi si sir nga, Farrell nga, nagpadala ani, nga nasa Cebu, nasayad ko nga, grabe siya kamalipayon, nga makakitaan ni nga video, nga kamo, nagsaulog sa imong adlaw na tawhan, nga happy kayo sa tanan, no? And then, magpuyo lang ta magbalinawan sir, uban ang kalipay o guma sa tibuok pamilya. Pag nasayod ko nga, ang tanan, mag-follow ra siya. Okay ka na, walay posible sa Diyos, nga maka-celebrate pa ka sa ika 100 years. Katuloy nga mo yung ipakandoy sa imong mga anak, sa imong tibuok pamilya. So once again sir, happy 74th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Okay na, sir? Bye-bye. Then flying kiss ka sa camera. Bye-bye, sir. Flying kiss ko.